Ikaw na. Sunod ka. Imong lining, dala na nimo? Imong lining, gidala na nimo? Ha? That's. Marami. Dito ramen niya. Balik na dito. Tatawag big clutch lining. So continue ni sa mong vlog atong dugay na kayo ni nga plano-plano no nga bay patao do clutch lining kay Sir Richie Boy. Pero karon pag hinimadayon. Atong last video nakita ninyo. Dara Sergey Brihana, lining meron sa FI mga bay. Oh, tanaw gani oh, medyo daan gani pero medyo konjo ang yung lining oh, kana tanaw gani yung lining oh. Now. Eh kanang kuan. Sa pang-carb. Wala pa rin boss. Ha? Ay sir, wala masuk. Wala. Dan lagi ko. Wala sa ta makita ni ba? Ya aktif ni Boy. Ay sa kuan bay. Ay sarado ko karon yung dito ngod. Ang daan ang kalainan. Tutag. Wah. Apa? Kalita. Kita nga lagi daw yang kuan. Ayun, grano sa ba? Mo bitaw na ginapulihan na mo nang sa FI og kuan. Kanang sa carb na clutch lining. Kay bati siya nigpis. Oh, refill. Kana lagi mga clutch spring tapos pulihan na mo clutch lining sa carb. Sakto rin gahit, dagahit din gahit. Grabe. Dili mao among napalit ng clutch lining pang Raider 150 FI, lahi din ang FI mga bay kaysa ang carb, lahi din siya. Nipis ang sa FI. Pwede man sa itaod pero ang ingon ni Sir Richie Boy, hinay mo kanlat ba? Hinay mo bira. Mana nga giko ano nila iya lang gipailisdan. So nakapalit mi sa carb, pang carb jod, baga di siya mga bay. Baga di kay ang pang carb nga kuan. Pang carb nga inaan mga lining. So mo to nga karon pa mi nakahigayon. Taon na kapit siguro magduha ka bulan mga bay. So continue niya itong vlog. Alam to lang ko na delete god. Walang ipadayon lang namo. So dito nakita lang si Richie Boy. So salamat ya si Richie Boy sa mong GPM kay si Richie Boy ron alas 8. Pero apit na alas 9 naman siguro medya. Nanay nakauna sa mga customer dito magpatao daw pugog bearing sa kawas tabangan. Alis na ako nag-bearing mga bay kay medyo kago ng bearing sa kong abante. So kita lang ta dito. Karon mga bay nakahangir kang Engineer Michael. So clutch lining ang ilisda na ni. So ako bearing sa Abante ang ilisan ni. Shout out kay Sir Richie Boy mga bay. Bearing sa Abante ang ilisda. Itrin ra ang oil ani mga bay kay balik kay bagong change oil man siya. Bago pa kayong oil lang. Bago pa kayo. Pa na gamit kayo. Ano ngalan man yung amigo? JR, so shout out. Ikaw amigo. Roel, shout out kay Roel. Pista gani. Lami kayo mamakal sa'yo. Dabaw? You agad. Ay! Stuck na lang kayo. Pumday kwarta. Ay! Sir, pumday kwarta, sir. Pumday kwarta. Pumday kagasto. Medyo kay gahe ginamigo ba? Kitanggal na pala ito pailis o bearing. Igahe ning bagong gitaod na ko nga kuan. Pang Mio raman oy sa pod ani. Ako sir dili no marima pa ko isiyo sir. Dili gyud. Kaya ko tay parima po. Sabay na abre na. Umalis na lagi sa iyahang clutch lining original. Tinood na gini nga lining, gini sikat. Ner, ate mong lining, Ner. So na daw yung sikreto ni pagtaod mga bay. Dapat ang numbering daw ni gawas daw. Tungkol sa katinood. Pero yung sikreto ni mga bay na yung number daw ni Anar. So kita nyo ng number mga bay. Dapat gawas yun daw pang naso. Anak gini sa tanan ni strip. Kaya para kusog daw mo dagan ng motor. Ay! Tinood ba, sir? Ay!
Gawas daw ng number gid daw kuno na ipatungod kuno tanan. Kusog mudagan kanay. Kada dong number tanan mag-usa daw na sila. Parehag number. Parehag number ana di daw siya tungod tanan kay para kusog kuno mudagan. Ana to na. Bantay lang bitaw. Bantay lang bitaw. Kusog jud da. Okay pa yung clutch plate? Okay pa no? So mga baya tungod na mga bay. Ito ginamon yung advice para makaingon jud mo nga wa jud mini ko namon testingan kusog jud mo dagan daw kuman. Kusog mo dagan. Awatan ninyo na mga bay gumutaod mo. Ang clutch plate clutch plate bitawag na sir. Pwede rin lugar siya ka nang magbali-bali. Di ba pwede? Di ba pwede na siya. Wala ito na tungod sir eh. Isa ka number. Lagi tungod para kaingong sila nga wata na makat. Da. Karahap. Amo na yung gituman. Bantay bitaw din ito sa budaga na. Ner, gituman na gid ner. Gitungod gid tanan. Kaya parang daw kusog. Kusog kinumudagan. Ay! Ganyan mo na sikreto mga bay. Magtawad mo class lining. Dapat tungod ang number. Kaya kusog kinumudagan siya. So dapat tinanao na yun sa pag-ugot nga bay. Dili mo siya kusgon kayo. Kaya kasi niya mga losi mo niya. Okay, tawad nagbalik. Sa kadali. Walay, bago pa kayo ni Rice. Wala pa man mo ni nag-aap. Pwede pa ni mo ni Long Red sa Davao. Wala pa na yun. Banta pa ni mo eh. Ang gilis nga lining ni mga bay, genuine dyan. Ano siya? Genuine dyan po ng gilis nga lining. Raider 150 carb kit siya dapat. Hindi siya pwede mga bay, kung tawad mga nila, pwede ang pang-ipay. Pero masulod man siya, pero lagi, hinay daw bira. Dili mo wili. Di daw mo wili, basta dili daw pang kung ipay ang itao dani, kung sa card. Ang mga ipay nga nilisdan dyan lang sa card para mawili yun. Karon lista ng spark plug ani mga bay kay kung mabasa ang tubig, mabasa og tubig, magpalong-palong siya pero ang drainage ani amo namang giabrihan. So last na mga option ani ang siko na mo ang spark plug kay marag dugay na pud kuno ni wan ilisan. Sugod pag kapit na mag 9 years kaduha pa nakailis og spark plug. So karon makita nato ang spark plug ani sa dagway kung hilis sa bidyo kayo. Ipad ng bearing mga bayo. Right. Okay. Gawas ang din eh. So gawas na nakapahak. Mga bay gamay. Aigo sa kuwan. Aigo sa silsil ikas. Gawas pang ikas mga bay. Itobil na o balik ang kuwan mga bay. Oil. Muna siya mga bayo na i-cover. So nindot ang bearing na i-cover. Dugay madaot. Istorya sa kong lolo, dugay na madaot. Pinot, amigo? Katawa ka? All joints. All joints. Yung gigamit mga bay, green nga grasa. Kay green man po ako motor. Green ako mo. Gold ang motor. Gold po nga grasa ganito. Green po nga grasa. Kay green man ako motor. Pagani, inani katibay kay Sir and si Boy mga bay. Kung sa color sa inyong motor, mojo na itaon niya grasa po. Para seat pa nila, seat na sabay kitawag seat yan. Color coding. Kung itong po yung motor, ngita po na grasang ito man eh. Sakulapok. Ay! Andamay. Ito katuig, kaduha pa nagilis og spark plug. Tanaw na to kung sa kandidat sa spark plug ani. Nawa drainage. Luglog, basa din na magtubig tanawa di pag umaga nagprot-prot gyapon. Sa di na gini mo purot-purot ay agas sa kong drainage. Purot mo dai gyapon.
Mung check na lang yung spark plug kung sa kalidad yung spark plug ba. Salisod magtanggal og spark plug sa Raider 150 mga bay. Uutonon kayo. Ay. Unsa man okay pa? Unsa man nga klase nga spark plug dinso? Ay NGK mineniner. Mong gitao da yapon. Wala na bay. Layo na kayo. Mga tao do. Saya sir tanaw na sir. Di isla mong utana ba o. Sa tawagan niya nga spark plug, Subco. Subco gidang brand. Subco gidang mga bay. Subco ni mga bay. So kusog do ni kurente niya. Kusog mo wili ang motor ani. Karong bala ni ron ni gumasta ka. Kadang ilis wala na ner. Ana ner ato day focus ang tumoy na. Hindi ako mapokus ato maghawid na. Ada raw kita na niya mga bayon, wala gyud layo na kay gap. Iridium magana. Iridium. Ano siya? Sudlan na mo. Kaya na gani, musuhop na ang tubig. Mo nang wala gyud. Piki na gyud kay siya ner. Ngayon na gyud sa bahin. Ilis na gyud siya. Kana one click ra ner. Tistingan ato bubog tubig nipod. Di na magas. Ang drainage sa importante nga di masampungan. So sa mga reader di ang carb mga baya, kalimot na na drainage ang ilalom. Tingala mo nga yung spark plug, purot-purot na maghugas, magpurot-purot. Maingon din sir nga, ay sa kadugayon na po nga motoroy, daan na. Ang drainage, sampungan mo dahil. Grabe na yung drainage ka. Dahil yung glapok, ang bearing. Start na pagkabutang. Wala yung lining mga bayo. Sa kadugay nga tuig. Kapit na mag 9 years. 9 years, karoon pa na kayo. So, genuine, di ako nang lilis. Yan mga bayo, manami o pataod o clutch lining kay Jermichael. Na-order dyan, manapod ang bearing, goods. Katong bearing ang gamit mo itong nai-cap, nai-taklob. Kami diri karon sa Don Moto Hub kay Sir Richie Boy. Sir, salamat kay Sir ha. So, shout out kay Sir Richie Boy mga bayo. Manami diri pa shop sa Don Moto Hub. Wala na mi, mamista mi. Hey, init kay globot. My God, grabe ka init. Lutong itlog. Ha? Wala na. Pagkarnira na po. Wala mabante kamay. Mura sa mukuan. Kusog na ka na mudagan ron. Kusog na ka na mudagan ron. Kusog na mudagan ay. Bago na big lining. Pareha na natong una. Kaning last. Muna ni. Kani, muna ni. So yan mga bay, humanamig pa-install. So mamista na mi. Mamista sa milang kay Jermichael. So nagpista sila karon. So salamat kay Sir Richie Boy. Ko po nakapaili sa pugog bearing sa kong abante. Goods na. Kimpa-kimpa mo gusto kong bearing mga bay mo nang ipelisdan ako. Tobel. Ndog yung side mirror gani ha. Kena. Kahit ikaw na. Hapit na malubat mga bay. So, depende na yung mga samabot at ang video. Sugi mo dagan yung motor mga bayo. Di na ko kapas. Bagon mo lining. Lami ka na padaganon mga bay. Bagong lining. So abtik iglihok. Kapas mga bayo. Yung kapas ay. Ito kibudagan na yan ako.
Bagong ko clutch lining na mga bay niya katong iyang number gitungod yun nang dinayo kapas sigun saon ako duot. So muna siya timailhan sa kusog budaga na mga bay. Kay mudagan niya mga bayo. Grabe na akong duot mga bayo. Layo kay kong bilin. Grabe di makaya agad. Gusto kay mudagan yung motor na. Hindi ko kapas.